Si Sheila May Fuentes, 16 anyos, tinunan sa grade 11 nga taga Sitio Little Plaza sa Barangay Inayawan, masubanon dihang gibisita sa PIO News Team. Duha na lang sila karon sa iyang maguwang nga si John Vincent nagtungha sa first year college human namatay ang ilang ginikanan niadtong Biyernes sa miaging semana atol sa sunog sa ilang lugar. Ang namatay nga si Henido Fuentes, 49 anyos, driver sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kon PAGCOR. Nagtuo ang 16 anyos nga dalagita nga na-suffocate ang iyang amahan sa dihang nibalik pagsulod sa ilang balay aron kuhaan ng mga papeles. Human una nilang giluwas ang ilang apuhan babay. Ako ay kong pasalamat ni Papa kay kuan siya may tawagan niya nagpakahiro jud siya kay save jud niya wa jud siya ga kuan siyang kinabuhi yang yun ang laing jud. Niadtong Lunes sa buntag, Marso 20, personal nga gibisita ang haya sa namatay sa labaw sa Department of Social Welfare Services DSWS Dr. Esther Concha aron itunol ang 10,000 pesos nga hinabang subay sa mando ni Mayor Mike Rama. Disnil, sugo ta sa atong mayor, no? Paghatag og abag. Labi na ani kay murag dunga. Double J according na tulog iyang balay, matay pa gid siya. At kami duha na lang niyan. Sa ka senior high, 16-year-old o kato iyang kuya. Tapos namatay naman sa ilang mama. So, kani ron, abag-abagan ni sa pamilya. Gani, urang ang itsuon sa iyang papa. Mauna lang sa pusa, ni uli pa sa linte, pero mabalik on the schedule na lumon, Tuesday on Sunday. Nangayo po dakong pasalamat ni Mayor Mike Rama kay patong gihatag nga kuan financial assistant. Dako na jud itong tabang na mo kami daw nga sa mong kuya kay wala na jud to kuan. Gamiton to namo para sa mong pag-eskwela. Gamiton nila sa pag-eskwela ang kwarta nga ilang nadawat gikan sa panggamhanan sa dakbayan. Iyang gipasalig sa iyang amahan nga maningkamot sila sa iyang maguwang nga mahuman og eskwela kay mausab kini ang pangandoy sa buhi pa ang ilang mga ginikanan. Ang iyang inahan unang mitaliwan niadtong Abril sa miaging tuig gumikan sa gihambin nga sakit. Ang ko kung sa'y uwang asa may dapit makatabang, nawag lang siya. Ato na sang gitagaan o numerugang panginahanglan. So sa menteryo, murag wala naman sa sila'y problema. Ang mga nasunugan kasamtangan karon nga gipahiluna sa Inayawan Sports Center. Gipasalig sa DSWS nga di nila pasagdan ang mga nasunugan labi na ang mga anak sa biktima tungod kay sila ang labing nagkinahanglan sa tabang karong panahuna. Kini ang balita, Colin Quintanar, Cebu City News.